Iyatang painunduan pirmi siya mga pulong mga isod. Magbalik kami dire. Tungod. Kaya ang sala na ito ngayon, magbalik-balik po. Unang Ginoo, nagpaimang mo siyang pulong mga isod na iwali ang mayong balita. Balita sa kaluwasan mga isod. Balita sa kaluwasan na si Kristo namatay. Nabanaw sa tulong adlaw. Ilandang siya sa krus mga isod, namatay sa tulong adlaw na banaw. O kato'y tutugsanan sa itong sala mga isod. Yan ang ipulpit ang atong sala. O kang atong buhaton mga isod, pagpangayo na pasaylo. Pagpangayo, pasaylo sa itong sala. Dili ta magbagahe mga isod, di ta magbata sa itong garbo. Pangayo ta sa Ginoo, ato ta Ginoo, mga pasaylo sa sala mga isod. Dili sa tao, dili sa pastor, dili sa pare, dili sa ministro. Kung dili ato sa Ginoo, pangayo pasaylo mga isod. Kasi rambok itong manuluwas. Una nga na ako ni Karit, karon nga kapunon mo igsoon. Natungod aron makabati kita sa pulong sa Ginoo. Inaingon ang panultiyon. 1:33. Atong magpaminaw sa kong pulong, magpulong nga luwas. Luwas ka may igsoon, basta maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo. Dili ka na makakon mo igsoon. Kaya ang Ginoo, wala mo ari, aron mamakak siya mo igsoon. Ingari siya. Aron, pagtubos sa itong sala. Pagtubos sa itong sala, may John. Mga kato, dito siya sa cross. Pulpit na may John. Naningon ang Biblia. Sa Episo 2:8, may John. Ay tungod sa grasya ka mo nga luwas. Dinagi sa bagto. Dinagi sa bagto. Dato pa may John, kaya ningon mo siya, tungod sa grasya ka mo nga luwas na. Ang luwas na may John. Dinagi sa bagto. Pero sa bagto, may John, nga luwas ka. Dinamay naman, atuulong ko. Ya, pagutang ka nga luwas ka, wala pa. Dato pa nito, ka nga wala pa